sagway tulog, nagampong tapad samtang di matutog, tagamping nagdumbata hangtod sa dayon, ug katawang kaupan tigbahid sa luha sa braso ni mama. Ako nagtuon, ang Diyos nagpadlag, anghel ka na. Manasikong pagtuon, gitulo niya, ihemplong magkinabuhing si Kristo ang puso, nagkiya sa pagsunod sa lakang sa Diyos, sa panaw ng ngit-ngit siya nag-iwan. Umanay dilubyong di maikiyasan, kay ang Diyos nagpadlag, anghel ka na. Sa langit nung grasya, tungod sa imong huma, amo magpaayo. Sa dapit diin ka nag-uban pag-ampon, sa kalulot ni mama ako nagtuon. Ang Diyos gapadlag, ang Diyos gapadlag, anghel ka na ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mama Mili. Happy 62 birthday. Wish you all the best, ma. Walang ilaglag ya, see you soon, have a good health, antay mo tanan always diya, bukod pag makalugar, wala na tayo pandemic, wala ang tulit ma, wala tayo kita-kita, so maulang na ma, mag-amping ka always, pag-abang ka ni Lord o ka na himsog panglawas para sa inyong pangadlawad lang na pag-abuhi, hindi mo rin ha, sa lanaw, mula ko diya tuhod, pag okay na tanan ma, or pag makalaag na po, pwede na mapag-ibiyahe. So, maulang na ma, happy birthday, God bless, happy always, habang dito. Happy birthday ya! Sana taas ni kinagwe sa sunod na time na birthday ni mo. Amping, always. God bless you, my sister. Happy birthday! Happy birthday to. Happy birthday
habang mabuhay mo. Para, time mo ko, kita tayo. Happy birthday ulit. Love you. Love you na, mama! Happy birthday! Ingat, God bless! Happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. I love you. Ako po si Josette N. Pedrita. I'm 16 years old, grade 10. Happy birthday, Lola! Sana mag-iingat ka palagi dyan. At I love you. God bless. Hi Ma! Happy birthday po. Sana marami pa po kayong birthday na marating. So, maabot. Sana matagal po pa kayong namin makasama. At sana po mag-ingat po kayo lagi. Para sa amin. Mag-ingat po kayo lagi para sa amin. Ma, hindi rin kami makakauwi. Pasensya na po kayo sa hindi kami makakauwi sa birthday nyo. Dahil lipit din po kami, wala kaming kapera-pera ngayon. Saka sana maintindihan nyo po kami. Wala kami sa birthday nyo. Pero ginawa namin itong video na ito para na rin kami umatin sa birthday nyo. I love you Ma. God bless. Mahal na mahal ka namin ang mga apo mo. Love you. Ma, happy birthday. Sana sana marami pang birthdays to come to you, Ma. I love you, Ma. Mag-ingat kayo lahat dyan. Mahal na mahal kayo namin. Sana magkikita na rin tayo. I love you, Ma. I miss you. Hi, Ma. Happy birthday. Salamat, Ma, sa tanan nga imong gibuhat sa mga. Sugod ka ni adto. Hantod karon nga sa gagmay pa mi nakakakanunay na provide sa tanan na mong gikinahanglan. Gisacrifice nimo tanan. Ya, magsalamaton mi nimo dako sa tanan nimong gibuhat. So, hangtod karon nga nangaminyo nami na adjust mo ka kanunay. Salamat kaayo. Hinaot nga tagaan ka ni Jesus ug kanang daghan pang mga tuig nga moabot sa imong kinabuhi. Wish na ko nga magmulahutay ka sa imong pagtuo, dili na ng mga pagtuo nga kaniadto nga kasala di ay. Again, Ma, happy birthday and I love you. Happy birthday, Ma. Ayaw na pag sapot-sapot kay makiguwang kadayo na. Ayla, sorry sa kung buhat ng mga mali. Salamat kay imong giyatagan sa mga pangayon nimo. Sorry sa kung gibuhat ng mga mali. Sorry kay mga tuwag-tuwag ko nimo. Happy birthday, I love you. Ay kanang Lola, salamat kay imong hindi provide o sa kanang sorry sa akong mga gibu at sa imong o love you, happy birthday. Ikaw rajud ang among pinakapalangka. Happy birthday, Lola. I love you. Hi Ma, happy birthday. Sorry Ma, kay naay time nga dili ta magkasinabot. Naapod time Ma makatubag ko nimo. Sorry jud kayo Ma. Ug hinaot lang ko matagaan pa kag daghang katuigan maabot pa nimo.
And again, ma, happy birthday and I love you. Hi ma, happy birthday. Nagpalahi ko kay murag ako man may kamanghuran. Joke, eventually, gusto na ako nga i-greet lang kang happy birthday. O daghan ka ang gibuhat. So, dadtong namatay si Papa when I was just 7. And I hope nga though wala mi sa imuhang birthday, I mean, some of us, or pipila ka na mo wala dras ang birthday karon. Pero parayon nga magmalipayon ka sa pagpangalagad o magmatinad-anan nga sa atong buhi nga Dios. O nang tako'y regalo nimo pero galing lang. Di man ko kauli, so unya na lang siguro makauli ko. Okay, so happy birthday and amping permi. In the arms of my mother, I came to believe that God sent an angel to watch over